Na ako'y nakita nga post gikan kang bro Kenneth Bustamante na siya gi-post nga picture nga wala ko kabalog unsay sekta ni ining maong tawhana unya gibasihan lang niya ang iyahang judgment based sa usa ka gitawag og physical nga judgment or physical appearance lang ang basis sa iyahang gitawag og judgment. Ingon pa niya nga di daw mo kumpiyansa kay sa dagway pa lang daw mura na daw tawag ining sayawa. Pero tan-aw nato may compare nato ang naong sa tuang bag-ong Santo Papa karon og kining naong sa gitawag og nanaway. Pasensya na kaayo mga sir ug mga ma'am ha. Mura man og sungay nalay kulang aning tawhana. Sungay nalay kulang. Ikaduha nga point, bisan pagkapila ninyo isulti na nga ang Santo Papa, iya sayawa, di mawala ang kamatuuran nga ang Santo Papa ang Vicarius Christi or the Vicar of Christ. Bisan gani si Ginoong Jesucristo, ingnan man gani nga Beelzebub, di ba? Bisan gani ang Ginoong Jesucristo, ingnan man gani nga mao ang demonyo. How much more ang iyahang mga tigdumala sa iyahang simbahan. Di gyud makalikay ni anang maong kritisismo. Pero ang kamatuoran dili gid na mawala nga ang Santo Papa mao ang naghupot misunod sa office ni San Pedro nga maoy unang gitudlo ni Ginoong Jesucristo nga maoy unang mangulo sa simbahan nga iyang gitukod. So buti pasabot kung ato ang dawaton ang Pedro, gidawat nato ang Ginoong Jesucristo kay si Pedro, San Pedro nag-act in behalf of Christ. Kay mo ba to giingon niya St. Matthew chapter 16 verse 19, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, whatsoever you loose on earth will be loosed in heaven. And St. Luke chapter 10 verse 16, ingon pa ni Ginoong Jesucristo, ang nagdawat ninyo, nagdawat nako, ug nagdawat sa nagpadala kanako, ang nagsalikway ninyo, nagsalikway kanako, ug ang nagsalikway sa nagpadala usab kanako. So, but pasabot mong atakihon nimo karon ang Santo Papa tablara nga imong giatake sa San Pedro. Kung giatake nimo sa San Pedro, tablara nga ikaw ang naigo katong giingon na Ginoong Jesucristo, ang nagdawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako, ang nagsalikway ninyo, nagsalikway kanako, ug nagsalikway sa nagpadala kanako. So dili si San Pedro or dili ang Santo Papa mo imong kalaban sa karon nga panahon. Ang imong kalaban mao mismo si Kristo. Mo nay kuyaw din ha. Ano man kay nagtuo sila nga simpleng kuan lang. Mo nalagay ni lisod kan ibitong mga nagpaatik-atik nga kana bitong Kristiyano ko, iya ko ni Ginoong Jesucristo. Pero ang tinuod ana, dili na iyang Kristo, kundi iya na sa mga Amerikano. Nya ang pait kay walay hanaw sa gitawag og kasaysayan. Mo nay hinungdan nga pataka lag yawit, pataka lag buka sa baba, pataka lag og type og mga informations nga kung diin makadaot ra pod sa iyang gitawag og kaugalingon. So kung mimong ka nga ang Santo Papa karon dagway pa lang iya siya. Samtang imuhan ng gisulti, dili man ang Santo Papa imong giatake. Ang imong giatake si Kristo mismo. Kay si Kristo ang nagtugot nga naana ang opisina sa Santo Papa. Kung giinsulti mo ng Papa karon, giinsulto po nimo ang Pedro. Kung giinsulto nimo ang Pedro, giinsulto nimo si Kristo. Nya ang gisulti na Ginoong Jesucristo kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. So kung imuhan ng atakihon, imong daoton or imuhang bugal-bugalan, ang Santo Papa karon tabla nga imong gibugal-bugalan si Ginoong Jesucristo. So kinsa may iya siyawa ron? Di ba? Kinsa may iya siyawa? So kini mga sulpot, klaro mo gid na, masugot mo sa dili, iya mo gid mo siyawa. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II.TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until
Hello din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.